and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Ako ni off. Manong mangayo man siya number ni John. Aron magkabalik sila. Imo na ng problemang babayhana ka. Bahala ka. Dili mo naman makontak og balik ang cell ni Jocelyn. Nasa man to? Kalit lang siyang wa na magkapati na ako. May napindutan ba ka ako o siya? Unya kalit lang naputulang amo panagsulti. Ano man to? Error ba ka? O iyang gituyo sa pagputol? Marag di man to magsugod yan nangayo ko niya og number ni John. Ay. Wa ba ka to niya tuyo ah? Base nagselos. Pero wa man ko'y laing intention sa pagpangayo og number ni John. Bahay rin sa akong pagpanarbaho isip tinugyanan sa palaod. Dugay na akong gikalimtan ang kanina mong relasyon. Dugay na. Jesus Mariusip, Dios mío. Hala dong no? Jan, mura kituyo. Oh my goodness. Kanang nasakad nga aeroplano nga nakras og sa salida. Maura jud istorya ha. Murag imposible nga nagkatakdo. Murag may lawom kining tilimadon, Clinton. Ha? Ang nga tilimadon dong? Amot lang. Amot lang. Na, samot. Samot. Samot masagkutaw nga tong kalibog anang ambot lang nimo. Pero bantayanan kining tanan nga naprinto sa delete cards, Clinton. Bantayanan kini. Unsay pot pong ipaibot dong? Tarong na good, Clinton. Oh, Tarong ganing storya ay sa gulig binuwa nga. Sorry dong. Ahak manggoy. Di manggi ko makapugong. Makajok-jok man jagoy. Di na mausap dong. Sa sunod na pod. Ay, naman, Clinton. Kadaghan ining daylight cards, secret cities, and more on disasters and criminalities. Terrorism, manipulation sa mga panghitabo sa kalibutan, collapse of economy and currency, sa science and technology, advancement sa science, magnetic field, sa mga man-made disasters, sama sa volcanic eruption, weather manipulation nga mo-create og mga bagyo o hurricane, ug even man-made earthquake, drugs, communism, genocide, ug bisan sa entertainment, nalaki pa ang media, liberal agenda. Sa katagkan ini, ug na nasuwat nga caption nga generally nag-describe ining tanan. The game that predicted the future. Sa kini kadakong pinuwang. Pinuwang kini. Gusto ka gyud, Jan, bro. Binuang gyud. Pero wag ko magpasabot nga tinuod ka ng imong mga pagduda nga may pundok nga nagmanipulate ining tanan. Again and again, for me, this is just a work of fiction. Mugna lang sa unahuna niya ng ginganlan og Richard Valens nga mo'y author anang daylight cards nga imong giingon. Gituyo na niya nga unsa ganitong giingon nimo? The game that predicted the future ba to? Yes, bro. From the word game, sa ato pa, duwa. For fun, right? And that, I don't think na naakini relevance sa mga panghitabo karon sa atong palibot. Sa kalibutan. Uga, para nako.
Iyan ang mga pamaagi aron pagkuha sa atensyon sa mga tao aron ma-attract sa iyang product. Di ba? Tingali, Bro Matt. Tingali. Sa kaboy. Ay, lagi nagseryosuha lagi. Nag-usik ka lang sa imong panahon, anak bro. May pagmaghisgot ang laing butang nga dunay koneksyon really sa atong kinabuhi. Dili na mga butang way hinungdan oy. Kung sabi ikahatag ini sa atong daily life, ha? Doon na ba? Wa gyud. Hustos man. Wa tuod kini kahatag nga kayuhan sa among inadlaw nga paginabuhi. Oh, may nanawag. Si Jesslyn. Oh, hello, Jess. Nanawag si Clavel na ako. Nangayos imong cell number. Ha? Nakalitan pa ko nung hay ka. Ano man? Gituyo ni ninyo aron palaguton ko, John? Oh, Mao ba, ha? John? Jess. Sa ganun mo kipanulti? Kaklarong Bisayaan ang akong gisulti, wa ka makasabot. Jess. Nganong ari pa magkit siya mangayo nako? Ngano dayeg diha nimo? Kung saan man yung pagpangayo nako, that means wa siya contact number nako. Hinungdan nga diya siya nag-inquire nimo aron makakontak nako. Good. Very good, John. Jess. Hello? Jesslyn? Hello? Tanawar gini babayan, ha? Diretso putol. Akong tawagan. Ay. Iyon na dyan ng mga babae. Dong dyan, maglood-lood ay na basta tunay gusto nga imong kuan ka na buhaton. Ipaagis load-load ba? Di ka mo klarog sulti. Mau ba, Clinton? Oh, expect. Maugin na. Kapila ko kaswaya na. Usam ko na ibuot niya ipasabot. I mean, unsay gusto niyang mahitabo. Ah, kano ako may imong pangutanon nga dili man ako si Day Gaislin. Siya pangutan na. Ilusop po yung kada, Clinton. Oh. Clinton ano? Clinton, libot ko sa mga anda. Takdan ko ni mong gawa. Ay, mga manukol lagi. Pasilan siya, di mo eh. Batian di mo batasan, oy. Bitaw. Panapo, panapo, ba? Mana. Sorry, bitaw dong, oy. Wa man ti ka gisupo. Wa ba ko'y kalibutan kung ano siya iyang gusto mahitabo. Maong, mingon kong siya'y pangutan na. Ayaw lang ko kuan, ay lang ko kalain dong, oy. Siya ba yaw, oy? Nukol ra ba? Mau magkanyor. Si Dong Jan, oy. Pero Dong, kining maistorya taman ni, no? Na ako'y pangagpas ay. Doon ay misantop sa akong hunahuna. Aw, ako ra po di. Wa kay labot. Ilom da, Clinton. Pulos ko lang gibinuang da. Pulos ko nanggol. Dili dong, oy! Ha? Wala ba disipyat ang ako mga pangagpas dong, basta matinuod. Pagkasiaw gini mo, Clinton, eh. Tinuod lagi dong. Na, pamatias ako. Listen first. Oh, sige. Sulti din. Hehehe. Hubag ang ati, oy. Ilom, Clinton. Bitaw dong. Bitaw. Kanang, dong, kami niyo na si Day Gaislin dong. Jesslyn. Unsa? Gaislin. In English man na, sa Gislin. Unsa? Oh, kada siya dong, no? Oh. Gusto na niyang magminyo na mo. Okay, sir. Naradyo na nako sila si Officer Bates nga on board ron sa mobile nga nagpatrol, sir. Okay, sir. Welcome, sir. Bye. Ay. Oh. Wait siya mag-ring ang akong cellphone. Mapagani pa ka na magsulti na, sir. Oh. Si Jesslyn?
Mangayo kog sorry ni mo, Clavel, nga naputo lang atong panagsulti last time. Actually, nalobat ko ato. Onya, dito mo ko sa gawas ato nga time. Wa ko makadahas sa akong power bank. Ikaw yun, Jess. Why problema, uy? Ikaw pa. Kadagasap ko magka-timing o giwan, ana. Kinsabay mo tuyo, di ba? Ha? Oo, mao gyud. Nagsige ba akong tubag nimo pero wa ka makadungog nako. Naagid bitaw na ingon, ana. Kadagansap ko maka-experience og ingon, ana. Ay, nag-ask man ka nako about sa number ni Jan, no? Alright? Unta. Kung pwede. Pwede mong good. Nga kung dili. Thanks, Jess. Ako lang isend nimo ang business card ni Jan, okay? Okay, Jess. Thank you. Diligid magmahay si Jenny mo kung makadayon mo. Ha? Dili, cute. Bitaw dong, bitaw. Kaminyo na si Day guys Lindong. Gusto na nang magminyo mo. Kimigis Clinton. So ayan ka na kung kunta ko balik si Jess. Basiga, una ron ng phone. Oh, hindi sumagring. O paganin ko kadayal. Isa mo na Oh, si Jess. Oh, hello, Jess. Giyatagan na akong number ni mo si Clavel. Oh, Enjoy unya mo sa inyo pa nagsulti sa phone, ha? Jesslyn. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!